Planong ipatuman sa Barangay Baluan Local Government Unit ang house-to-house visitation aron matud pa mapailawom sa registration ug makuhaan og hulagway ang tanang lumulupyo sa matag purok sa maong barangay. Ang maong lakang ang tumong matud pang mabutang sa ilang listahan ug aron nga mailhan gilayon ang mga namuyo sa usa ka Pinoy-anan aron nga kung adunay mahitabong krimen dali nga mailhan ang mga nalambigit niini. Wala, so para makakonklusyon ta ana kay nga naman may tuod sa among naging adlaw gimiting namo ang 16 ka purok president sa among mataga sitio sa among purok. Kay aron kana among ipamonitor tapos giumpisan pud namo ang gitawag namo kining registered namo nga gi-inquire namo house to house. At the same time ang plano sa among barangay Captain Dennis Bisa na every household kinahanglan na ano mga picture sa barangay. Kay para kung anay crime incident, madali na mo matresap kana sa among computer. Kahinumdumang una nang gibutsyag sa mga otoridad nga sa maong barangay nagtago og pipila ka tuig ang mga gikaingong miyembro sa gun for hire nga napatay usab sa usa ka operasyon kaniadtong nakalabay nga Setyembre 11 ning tuiga. Una nang gihingusgan sa maong barangay nga wala nay krimen gahitabo sa ilang lugar ug nahimo nang luwas sa illegal nga droga asa giuyunan usab sa pipila ka mga residente. Kung bugat ang atraso dili man gyud patyon ang tao po silang tao kung walay bugat na atraso. Wala man mi nga nagapil-apil sa mga illegal. Sa pa dili gid mi angayan mahadlok. Dito naman sa Jensen napapansin ko sa pamusil sa pagbabaril dito, barilan, may mga away sa may mga problema sa sa personal kaya sila nagkakaroon ng tawag doon yung alitan. Apila usab sa barangay ngadto sa mga residente nga tabangan sila sa pagpakgang sa illegal nga aktibidad o paghatag og impormasyon sa ilang buhatan o galing adunay mga bag-ong namuyo sa ilang matag purok aron ipailawom sa monitoring. Palihog report ni sa barangay opisina sa barangay Tanod kay para ma-check dayon nato. Kay gusto na itong matulog ta ka ng wa tay gikuyawan, wa tay gikadlukan, gikinahanglan magtinabangay kita. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.